May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong tanaharon nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad ug uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong niyo karong adlaw karon nga Martes sulod sa ikatulo nga Domingo sa Pasko sa Pagabanhaw, Mayo 6, 2025. Ang ebanghelyo natong pagbasahon ug pagpamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Ang katawhan miingon ngadto kang Hesus, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. Unsa may imong himuon, ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Gihatagan niya sila og pan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan gikan sa langit. Ang akong amahan ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya ang nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, atagi kami kanunay niining pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi, ang muari kanako dili nagayod gutumon, ang motuo kanako dili nagayod uhawon. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw Kristo. Maayong adlaw kanatong tanan, mga igsuon ko na ni Kristo. Ako ang pagtimbaya sa tanang mga parokyano nato dinhi sa Immaculate Conception Cathedral, Osamis City, nga salamat kayo sa inyong mainiton nga pag-welcome kanamo og ako nanawagan og sa pagbalik ninyo sa atong umaabot nga installations namong upat, labi na sa to ang rector, parish rector si Father Lani Serino og kaming tulo, ako, si Father MJ, si Father Jeffrey og si Father Mario Magkanap nga mga parochial vicar niya nga formal na pagdawato ninyo isip bag-ong mga kompanyon o mga kauban ninyo sa pagpangalaga diha sa tuang Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo, nindot kayo ang pagpahinumdom sa itong ebanghelyo karon nga sa ato ang panaw aning kinabuhi na makaingon ta nga na magitay mga gitawag nato ng mga basic needs. Mao na diya ang food, na diya ang ato ang cloth, shelter, and medicine, and etc. So, mao ni ang mga basic na kailangan na masupply sa tao nga na matawag na to nga naan niya ang security o bitaw na nga manirbaho gyud ang tao para naa siya'y financial capacity to buy and to purchase sa iyahang mga basic na pangailangan diha silang panimalay. Mao na nga kaning mga gipanghisgutan nato nga mga basic na pangailangan sa tao nga makaingon ta nga it gives us temporal happiness. Yes, malipay ta kung nahatay lamian nga pagkaon. Malipay ta kung nahatay nindot nga balay. Malipay ta kung naatay mga tambal o mainom dayon kung sa panahon kita magsakit. Malipay ta kung naatay nindot nga mga sanina. So, these material things, it gives us also material happiness which is only temporal na makaingon ta nga bisag pag-temporal pero usahay ang tao manggod mao ni ang nahimo niyang basis sa paghatag niya og igong respeto ug pagtahod sa tao kung unsa ang naa sa iyang isig kaingon. Ano ko man ang gisulti sa inyo mga igsoon ko ni Kristo? Dili nako malimtan no nga usa sa akong mga kasinatian kaniadto gatong nag-eskwela pa kog high school and elementary nga basta bitaw ka ng mga classmate o mga kaila nako nga kanang can afford nga during recess time, during kanang panahon nating kauna sa kanang break time sa klase, kana bitaw ang matawag nimo nga adunahan nimo nga mga classmate, daghan kay siyang mga amigo kay ngano man
kay naman siya kapasidad nga manglibre sa uban. Ug diha sa pagpanglibre niya sa uban, daghan kay gustong makipag-amigo niya, daghan kayo ang gustong mo makipagsuod niya, ug daghan kayo ang gustong muduol kaniya. Ug mo hinungdan nga naka-establish siya nindot nga relasyon ngadto sa uban tungod sa iyahang kwarta. So, I can't deny the fact na makaingon ta nga tinuod. No, kay ano man, nabitoy ka na panultihon sa radyo, ang tao pareho ra. Pero mas bintaha gyud kung may kwarta ka. So, makaingon kita no na yes, kabalutang bisin pa og unsa kaadunahan aning kalibutan na dili man siya gyud na inani totally nga makahatag og kanang total sense of contentment and satisfaction. Pero dili po nato ma-deny nga ang tao po nga adunahan, maka-gain siya og respect, maka-gain siya og friends, maka-gain siya og kanang nindot nga panagsuod kay ganuman kay ang tao usakay muduol nato, maka-attract ta og daing tao tungod kay we can feed we can give something to them. Kung nakahinumdum mo sa ebanghelyo itong mga miaging adlaw nga nindot kay nga pahinumdum na nagsunod-sunod ang mga katawhan ni Jesus, not because they totally understand or understood the teaching of Jesus, kundi they believe Jesus as the matawag na ito nga political messiah, as a political king nga they can save them, can protect them, o naay kakayahan nga mo supply sa ilahang mga pangailangan isip mga follower niya. So, mao na nga dako jud kay impluwensya gyud kung usa ka leader na ikaw din na kay kwarta na mao na nga daghan jud mutuon nimo. Which is makaingon ko mga igsoon no nga timely kayo pod kani umabot nga eleksyon nga imbis na ang tayong mga kandidato nga matawag nato na mga mas deserving, natay mga kandidato nga mas matawag nato nga tinud-anay unta nga mga lagad sa katawhan, pero tungod lagi kay wala siya mga makinarya o wala siya kakayahan, mauna nga questionable kayo usahay ang mga makadaog kay mugasto magdako para lang yun nga makuha nila ang maong posisyon. So do you think nga kanang paggasto og mga dagko kayo og sobra-sobra kayo nga paggasto diya sa eleksyon dili pod nila ni bawion? Amot lang, buta na sayod kung sa tinuod nila nga muwa nila that is part of their political strategy. Ang punto lang ako mga igsuon nga kana bitawng we are critical enough to choose kung kinsa atong pilion karong umaabot nga eleksyon. Kay dili unta enough nga makadawat ta og kwarta, makadawat ta og kanang mga mura bitaw kanang pahalipay kanato, then bisan pa og dili siya maoy bit sa ato ang dughan o dili siya maoy murag matawag nato nga deserving nga butaran, mao na hinungdan yung sakay bisig dili deserving o dili worthy nga maunta ang maluklok sa maong posisyon, mao na nga daghan kay mga matawag nato og lifetime struggle and crisis sa ato ang society. So, mga igsoon, atong butaran tong mga tao nga nanay mga nindot nga track record, atong butaran nato tong mga nanagan na naanindot na nga mga nahimo na sa ato ang katilingban. Dili ta mo adto mo venture atong mga tao nga dili ta siguro dadto ta manigurado ta daan kung unsa pud ang kanang bitawng mga nindot nga nabuhat aning mga tawhana. Kay ang kaugmaon sa atong mga kabataan, ang kaugmaon sa ato ang komunidad mao'y nakasalalay niini. Inaoton ta mga igsuon na kanang bitawng wala man tayo nga nanigurado ta. Ang ato alang diri manggod nga wala na to gisayangan ba ang maong higayon nga nanato ang power, nanato ang katungod unta nga
mupili kung kinsa ang mabutang sa maong posisyon. It is already the right time nga magstoryahanay kita, mamalandong kita o mag-investigar kita kung kinsa gayud ang maong at ibutang nato sa maong posisyon. So mao na mga igsoon ko na ni Kristo nga sa ato ang earthly journey nga naagid nato ang pagpaningkamot nga magka naa ang mga titulo. Kay mao man gud ni usahay ang titulo, mao ay hinungdan nga ang tao makagain og respeto. Usahay ang kaning titulo mao ay hinungdan na ang kaning tao nga tagaan siya dakong pagtagad sa katilingban. Mao na ang kaning titulo usahay dili na dayon na makita nato nga daghan ang makipag abi-abi sa tua, daghan mo connect sa tua because of our title. Tinuod na. Mao na nga ang ebanghelyo nato karon nga naghatag og kanang pahinumdom kanato na kana bitawng makaingon kita nga si Jesus mingon kanila, ako mao ang paan nga naghatag kinabuhi, ang moari kanako dili nagayud gutomon, ang mutuo kanako dili nagayud uhawon. So to pa di ay bisan pa unsa atong mga naabot sa ato ang kinabuhi. Bitaw we are always longing for more. Bitaw permente bitaw gitang mangandoy pa og more. Wala mo kabantay niya na nga example, human ka nga nakaangkon og bag-ong sanina karon, bag-ong kalsones, bag-ong sapatos, bag-ong cellphone. After 2 weeks, 3 weeks, 1 month, murag magplano na pud ka og palit na pud nga ay murag na pud bag-ong brand na pud dito nga nag-sale na ba, bag-ong sapatos. Mao na nga mo bitaw, to be honest, nakamatikod ko ba nga ano man nga bag-o pa man ta ko ning palit og bagong sapatos. Then kung makakita na po kog laing nindot na pod nga sapatos, murag nanapon ako ang pangandoy nga kuan ba, mopalit na pod, no? Sa tupad di ay mura bitaw tag ning kaon og pamahaw, pag paniud to gutom mo na pud da, pagabot og panihapon gutom mo na pud da. Kay ngano man, kay mao lagi. Mao man ni ang cycle sa kalibutan nga dili bitaw ingon bitaw nga one time, big time nga makasinati tao ganang wala na tay kagutom, wala na kauhaw. Part na sa tuang panaw. Part na sa tuang human na nga cycle nga mintas buhi pa ta ning kalibutan na nga maningkamot jud ta og unsay mas nindot. Mao na nga usahay kung ato na ni siyang gilantaw sa butang, say mahimo bini siya sa mga relasyon ay. No? Nakabantay ba mo nga ang mga naa sa gusto magminyo karon kanang mga diha sa social media, diha sa mga artista nga during sa ilahang katong ilahang time nga sila pa, partner pa sila, mag-uyab pa sila, lami kayo, sinasa maabot, nindot kayo mga lakaw, nindot kayo mga bakasyon. And after few years, makadungog na lang ka nga, nagbulag naman. Kaya nga naman, bukalit na lang, naiuban nga, na-fade daw ang pagbati, naiuban nga, muingon nga, nawadaan na og ganas sa matag usa, nawala na ang gugma. So, maugiday na nga, ang pagkakontento ba, diha bitaw sa kalibutanon na kalipay, dili giday siya ginana kayang ihatag sa kalibutan. Mao na nga imperfect happiness and perfect contentment ang ikahatag sa kalibutan. Busa kung kita dili kabalo nga mo aninaw niini, dili kabalo mamalandong niini, na mao na nga kung bantayanan kinato nga to ang kaugalingon nga i-check nato nga to ang mga kwarto kung nagdubli-dubli na ba nato mga gamit diya, nagdubli-dubli ba na ato ang mga butang nga wala nato gamita. Mao na nga kay ngano man kay perminti man ta uhawon sa mga butang nga nindot nga humanta naka-accumulate og nindot karon for how many days or weeks mo masumhan na pud ta, mangita na pud taglaing nindot. Mao na nga
sige ra tagpangita og nindot, mauna nga mapuno na lang ato ang kwarto na daghan na kang gamit wala na nimo gamita. Mabitaw na nga ako to tell you honestly na sa dihang gi-check na ko akong mga gamit last December. Daghan na kong mga gamit po dahil no nga kanang patawag nato na napundok lang ba ha, wala bitaw na stock lang na murag for the sake lang na ako inana dayon wala na ako gamita di ay then sumhan na dayon sa mga butang kana bantayanan kina mga igsuon kay nanuman nga kaning naata ani materialistic kayo nga kalibutan gitudluan ta nga mura bitaw okay ra na mupalit ka na kay deserve nimo na kay naghago ka dayon sabot na kay napagyo yung adlaw o napagyo yung mga panahon nga mag-sale mapalit kito nimo to yung mga luho o gusto gyud bisag dili unta nimo need mahimo na nimong need na dayon ay wala mong koy color black nga pants wala mong koy color black nga sanina wala mong koy color nani nana no ngay gusto ko kay parapod inani nana kanang nung sa una bata pa ko okay naman ko nga na ako'y kanang duha ka buok puti nga t-shirt duha ka buok nga short nga pang eskwela brief ana duha-duha ra dayon gamay ra kayo butanganan sa akong gamit nabuhi naman ko ato okay naman ko ato then balik-balikon lang ito na kong suot karon mahuman na lang ang usa ka bulan nagtapunog na ang mga bulingon wa pagyapon na balik ni mugsuot o yung mga laing sanina so mao ni mga dantawanon kay mga igsoon ni Kristo no nga dili ta magpakaon kung unsa pod ang trend sa kalibutan unsay tudlo sa kalibutan kun dili we learn also na mulantaw kung unsa gyud ang tinuod nga kabuoton nato aning kalibutana ang katong mga pagkaon nga dili na tauhawon ang pulong sa Dios nga dili nga mao ato ang tagaag pagtagad nga ato ang isulod sa atong alimpatakan sa atong hunahuna o kasing-kasing aron sa ingon nga kung kita kanunay maminaw sa mayong balita kita makatagamtam og kanang pagkaon nga dili ta gutomon o dili ta uhawon pagbalik. So dili ni siya ingon nga hypothetical ni siya no nga kanang dili na ta uhawon o dili na ta gutomon. Kay ngano man kay ang imong sense of contentment man nga makanabitang magkadugay kaning kalibutan na makasabot ka kung what is only essential, what is only necessary. Makaingon ka nga mao ra ni. Enough na ni siya. Kanang mga butang nga dili nimo kailangan dili na ka dili na kaayon ma-attach atong mga butanga dili na kakayo ingon bitaw nga muhatag pa og panahon nga dala-dalaon gyud nimo basin asa ka no kana ang tao manggod nga kabalo siya unsa ra ang dapat niyang dalhon sa iyang panaw unsa ra ang kanang matawag natong essential makaingon gyud ta nga kamang tanang tawhana kabalo siya nga mobiyahe nga travel light lang which is mao pod ang challenge kanatong tanan as we continue our earthly journey we continue to travel light what is extra baggages extra negative emotion extra na mga butang extra na mga unsa pa diha i-set aside nato or we learn ibilin nato kay unsa ra ang dapat sa atong panaw mora ang atong dalhon ug mora atong tagaag pagtagad so mao na mga igsuon no nga sama sa gingon ni Jesus nga ang muari ka nako dili na gayud gutomon ang mutuo ka nako dili na gayud uhawon so mao na nga sa ato ang pagpaminaw sa maayong balita dayon kita nakipag-establish og nindot kay relasyon sa Dios nga ang ato ang kahupayan, ang ato ang kalipay, ang ato ang matawag nato nga kana bitong pagkakontento sa kinabuhi. Dili naman di ay magagad sa mga butang na nato kundi kung unsa ang kalidad na relasyon nato sa Dios nga mo'y naghatag niining tanan. Hopefully mag-igsoon mag-inampuay ta. Nagkana ka mindset, nga mentalidad, kana nga pangunahuna maupunta na ang Panginoon sa kadaghanan nga Jesus is enough. Ang God is enough.
kung naatay Dios, kung naatay Ginoo sa atong kinabuhi, bisan pa og unsa ka lisod ang kinabuhi, makaton kita nga mahimong malipayon, makontento kita ug mapadayon kita sa panaw kay wala man ta nangandoy kung unsa ang ikahatag sa kalibutan, kundi nangandoy kita kung unsa tong mga butang nga maghatag kanato og kalipay nga walay katapusan, and which gives us eternal happiness nga mo'y gipangandoy nato sa isip mga binunyagan. Akong pagtimbaya usab sa tuang mga kaigsuonan, salamat kayo sa mga nagpadayon og suporta kanato, financial, moral, ug tanang mga nagkanunay nga nagpahatag sa ilahang suporta diha sa San Mateo Rizal, pinaagi ni Ate Laila Del Mundo. Ma'am Sara Flores, salamat kayo sa inyong suporta. Si Nanay Tita Barira and family, kauban sa iyang pamilya. Salamat kayo nay sa imong makanunayon nga pagsuporta kanako o paghatag sa imong mga prayers, mahatag sa imong mga greetings ug sa nanay and tita and tito Pat Rojas and family. Salamat pud usab ninyo og Sabado and Kahandig family. O sa tanang mga kaigsuonan nato nga naminaw karon, di sa kong inahan na si Carmencita sa Monte o sa ato ang mga paryente o mga higala diya sa Molave, diya sa Dumingag ug sa mga kabukiran diri sa Misamis Occidental na diya sa parokya sa Archdiocese sa Osamis. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagsuporta sa tong pulpito sa kahanginan sa DXDD. Mga igsuon, din nakukutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Diyos ang gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Mula ng tao nga naningkamot pagpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanong daplin sa kansang andahon, dili gayud malaya, og timpo sa timbunga, muhatag siya maayong mga bunga. Dapat paunta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan, na mo'y magdala kanato sa tuwang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon og manaw sab uban sa pangama sa tumahal na Berhen na inahan na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa Misamisnon nga Berhen sa Kuta. Ang Dios magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat ug God bless kanatong tanan.